Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanado, kumusta? Adlaw di ay karong Miyerkules to, pizza 11 sa buwan sa Marso no. Tuig 2026. Karon atong ipadayon ang laing sumpay nga sugilano no, masinuwat ni Bibi Marina Salgado. Sa dili pa din no, shout out kay ko no kang James Sampero. Salamat kayo idol no sa pinaminto nimong pagsunod no sa masugilanon. Gikan sa RM Drama. Salamat kayo og sa tanan no nga nagsunod ang drama nga. Salamat kayo sa pagsubaybay mga listeners no, mga followers. So karon no dito maglangan niya ang laing sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Part 20 na tanong mga listeners, mga followers no. Ikaw, mahal ko nimo. By the sun, deep velvet nights. Wa sad siya makamatnon sa pagsige na kiss niya. Suwayan ko kuha nga akong bukton. Aron makapangon ko. O aron makuha ko ang kondom. Tulog ko matingan ni Snake eh. Ay, hindi ko na lang ipadayo ng ako toyo eh. Ako na lang siyang kakson. Aron magkatug umayo. Oh, hala, Mata na day ka. tibuok gabi ikang nagakos na ako. Oh, Wa ko ni mo hilabti. wow eh. Sure pa. Promise. Wa ko na kong labdi eh. Good boy taon ko samtang natug ka. Nagakos lagi ka na ako. Hangang. Nadum ka sa diyang may mitingog dito sa gawas. Sa ibabaw ning rest house nga atong gikatulgan. Ha? Ninumdum ka nga diya kas ngilit sa katre. Pero sa diyang may mitingog nga kikik. Nanay, kikik, kikik, kikik. Kalit kang padool na ko. Muna gani kag misaw nga rin ako. Mo atong gigakos ka. Nadlok lagi ko eh. Mo lagi, ugaron di ka madlok, gigakos ka na ko. Sorry nga, napasangin lang ti ka ha, mahal. Mahal ka kay nako. Busa buhaton kid ang tanan aron mapanaliptan ka. Aron di ka mahadlok. Unsam ditong imong nadungog? Ingon sa among mga katiguangan sa among probinsya, kon mutingog na gani ng kikik, doon ako ni ungo nga maglakaw. O baka maglupad aron mangitag biktima. Mutuo ka dahil ingon na anak, rap? Mutuo, uy. Doon na nagwida biktima sa among probinsya, ana. Nakaakto ka sa nahimong biktima. Ha? Nakakita ba ka sa biktima nga gibalbal sa ungo? Wa, uy. Kadlok, anak, no? Huwag ka mong kakita niya. Nahadlo ka? Basta kay mo manigisulti sa kung mga aapuhan ka ni Adto. O sa among mga higala sa probinsya. Ay, tuod. Okay. Imo lang kung gipanalitan. Gigakos na kagmayo, aron mawaang mo kadlok. Doon na lang ko itugan. Unsa man na? Nahagkan ko ang imong aping sa makadagang higayon. Unsa man? Maligo pa talav? Huwag ka masuko sa akong gibuhat nga pagkisi mong aping. Bisalig ko nimo, love. Ngang niyaman ka. Ang mutanaw gud nimo. Gusto kag palabay usab sa luwag. May pakapin nga pagkaon ang luwag. Sa? Kung dunay pagkaon ang luwag, gusto ko kay siguro una kog saw ang pagkaon. Unsa man gid ngoy? Ha? Wa kay kaon sa inyo ngoy? Naaman. Unya, Ganong anay magyud ka magsamok-samok nako?
Ganahan man ko nimo. Unya kay wa man ko'y gana nimo. Palamian ta ka, aron ka ganahan. Usa man ko nimo sa pagpalami. Unsa may mo gusto? Maghubo ko nga magatubang nimo o magtalikod? Bastos! Di man binastos tiray, kabuhi ko. Usa? Anak man ko maghubo ibabaw sa kamay, aron tamis ang imong matilawan. Anong mamugos pagkangoy? Kabuhi gud ka nako. Si Jorin ragi ako. Gabaan ka nako. Uy! Nanugot ang gabaan ko nimo. Tungod kay di man ka mo angkon. Unsa man say akong angkonon? Nga ako'y gibagulbul sa imong kasing-kasing. Daya, no? Daya, saman. Gusto ka? At bangan ko ng imong saman. Gusto ka? Ikaw, ha? Maayo na kay kang musungog na ko, ha? Tawangod ko nimo. Kapit na ka mahog sa katri sa paglikay nako. Pero sa dihang mitingog ang kikik. Dali mo nakaambak eh. Ikaw ba? Sigihan ka di ko ni mugsungog, di nagyug ko mo uban og outing nimo. Ayaw. Pero tungod sa mga nahitabo, imong namatud-an nga, good boy good ko, di ba? Hinoon? Dungan tagsaom lang. Unya? Niya gaksan ka na ko. Unya? Paako niya ko imong lips. Dali na. Dadadayin ko sa laom. Ouch! Ay, cellphone na pod. Ay, sigurado gyud ko. Ang marites ng bayan na sanis amo ah. Tag-an pala gigid na ako. Hello, Marites? Hilom diha. Ay, Unsa man na uli na diya snake? Manang, dili pa manunting uli og ungo. Unsa? It's very early in the morning. Labing siguro tuwa pa ron sa dagat ang imong wawang anak kauban sa iyang boyfriend. Ay, wa pa di ay mauli. Anong dili man nimo siya tawgan? Dili mo to bag. Hay, labing siguro naman ang no? Nag-butterfly stroke pero ang wapa nimong anak. Unsa ngan? Kineng, manang, wapag ko kaluto pamahaw manang. Unsa naman oras sa intaon tiri oy? Ay saon, pag mata na ko, mamanday nagsamok-samok sa akong palanaw, ang ngoyong-ngoyong. Tiri. Sugta na lang taon na si Gab. What? Mahuwat na sad. Ibog mong kaayo na ni Mus Gab good. Onya manang, wa man ko maibog niya. Kay si Joren gyud imo ha. Of course. Unsa man ni akong beauty, ha? Dili ni pang display, no? Ay, but ni mo tiri. Hapit ka na biyahe day. Kung magdugay-dugay ka, na di ka nagyod makakita sa imong liwat. No. Mano ka diha. No sa imong mata. Pila na ko'y imong edad. Manggahi na ng imong kabukugan day ining utong nimo. Manang sad, uy. Sige naman ang uy. Magluto na ko kung pamahaw. Ay, musamot akong gutom kay magsigip akong paminaw ni mo. Babush! Maligo na ako, love. Dungan na ta. Unsa? Magdungan na ta kaligo aron dali ta ba? Aw, kung nagdali ka, ikaw lang una. Ador ako maligo sa bay. Ay, ano eh. Tingali makapuno ka kung mulapas ta dinis oras. Ang mga day kung bayaran ako ang penalty. sige na, love. Ikalay una. Okay, love. Magdali lang ako galigo, ha? Ako bagang sulong sinikig, no? Ay, katawaan ko sa akong amigo kung hindi na ko magamit ang kondom. Magdali ko sa pagkaliko. Ay, luoy po taon ang akong love kung makapinalti siya. Ako siyang pasudlan. Tempa. Ako gid siyang pasudlan? Buak ko.
Pero, kung mapahimuslanon pa ang akong love, gabi iron ta. Magdali lagi ko't pagkaliko. Aron siya mo sunod. Gabi igid unta to da. Maurag ito'y the best nga oras. Aron akong matilawan ang katamis akong love. Total, ako mo siya pakaslan. Ako baga siyang sutlon sa shower room. Tapos na ako eh. Ako pag yung gipalapay ay gayon. Kapiigid ang tato. Kay hadlo kay siya. Di na to siya makareklamo. Ayok, biyaan nga. Di ang kikik. Dalawang sa din akong love. Niyan ako sa putahan sa shower room. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Ako pagkang tuktok ko na putahan. Unya, inikap is akong love. Diretso ko na ko siya kakos. Palag makapinalti ko din eh. Mubayad ko. Basta matuman ko lang ako tingumha sa akong love. Ako pagkang tuktok ko ng putahan. Love? Naunsa ka? Hoy! Imo man ko kung gitutukan. Love, masamot man di ka kagwapa ka nang gikan kang maligo. Sus! Nangatik na sa day. Sige na, uy. Ikaw na si kaligo. Naunsan ko. Nalimot na hinugos akong tuyo sa mga lapa. Wa pa mo mauli sila si Nikki o Grinch. Wa ka magdali. Nga naman, Akong adtuon si Terry og pangutanon. ikaw ba? Dako gyud kay kag atay hintiri, no? Ikaw noon. Unsa? Ako may dako atay ni Tiray? Ngadtong Nikki. Buang iyo ko. Karon pa day ka mahibaw. O lagi, dito sa ato, solo rin yun ang ako si Nikki. Pero, wa man sabdayan ko makalingkat nga, wife material des Nikki. Nagsaligyog ka. O di ba, doon na kay laing naibgan. Wa, uy. Tingali naghuna-huna kang Terry. Simba ko, uy. Katiguang na ng tere. Siya mo'y angay ni mo. Tiguang di ay ko. Kamor kong idara, God. Unsa? Kamirang idara? Kamo, God. Ang edad ni Terry, si Wiwin. Si Wiwin niyang imo. Si Nawin. Maday. Lakaw gabi. Susiha kon nangabot na ba sila? Anhimang yun na sila moagi. Tingalig nangagi na sila pero wa lang ta kabantay. Magkita na sa ming tiray. Magkita yan mo. Kay imo mang pangutanon sa tiray. Mibahad na ba ito nga iyang atbangan ng pahak sa akong pikas o? Ay pagbantay lang, God. Sige na. Makabuang lagi gining gugma. Magtigom gid ko, love. Nagtigom na bitaw ka? Lahi na nga akong tiguman. Unsa man? Wheels. Unsa? Hindot ba ginang doon na tayo ligid? Okay. Kuhan ba? Joke lang. Doon na tayo kaugaling yung sakyanan ba? Kay kita ray sakay. Makabuot ta, unsa tang orasa manlarga. O unsa sa tang orasa mamauli. Di ka ganahan nga musandi ko si mong dughan. Kana makatug ko sa sakyanan. Oh, gusto ko eh. Pero makasandi maghihapon ka bisag nag-drive ko. O niya na lang pag kunahunaan na love, uy. Ako ginantiguman, love. Kaya di ko gusto nga, doon na kay laing tupad. Ikaw na ba akong tupad ba?
Duno eh. Kana ding nas imong tuo. Grabe sa ka-love ta. Senior citizen ng intaw ning akong tupad, uy. Imo pa giding selosan. Basta. Di ko gusto. Nas imong tuo. Grabe sa ka-love ta. Senior citizen ng intaw ning akong tupad, uy. Imo pa giding selosan. Basta. Di ko gusto. Hoy, Uy, kuyawan ako ni mo eh. sa imong gilili. Ikaw, Imo kong gilili. abot na si Nikki, kabuhi ko. Kabuhiong naong ni mo ron. Ikaw no? Anad lang yun ka na kong sampit o kabuhi ha? Tinuol man sab, ikaw ang akong kinabuhi. Kung musugot lang ka, pakaslan na ka sa tanang simbahan. Simbahan, bitaw. Hey! Ako mo layas ko sa tanang simbahan. Artista di mo eh. Buot ka? Maayo gani, wala na ko tagda ang panagsa ni mong shrinkles. Aw, wrinkles day. Di na barikos. Paday! Buno! Bihagan! Love, ang ato pasalubong ni ate. Di sa mong bag, love. Ay, kuyawan ako, uy. Abi na kong nahibilin. Na, dili gyud ko tinggan ato kung nahibilin pa. Mura sa nagbata yung mong ati, love, no? Feeling manggod niya, still young pa siya. Di na lang ako supon, love, kay tingalig dili unya ko lutuag pamahaw. Alegre sa dinon siya. Mao lagi. Bisag makalagot pa nagsa, pero okay raman gid gihapon siya. Basta, may pakwan nga nabuak, no? Ang pakwan. Bow. Nang biting. Sige mo na yung kagunat na mong cellphone. Oy, Dulpo. Kanus ka lang nahimo na kong caretaker. Ha? Okay lang gibantayan do, ako radyod. Dili nang uy. O niyang ano nakabantay mangyud ka nga magsigi ko gunit sa akong cellphone, ha? Hoy, Dulpo, ako ning gisigihan og gunit aron daghan na makabantay nga bag-o ning akong cellphone. Uy. Bag-o di kang cellphone. Yes, bag-o. Pinalit ni sa akong anak nga tuwa sa syudad na Narbaho. Tuta din mo nang no. Sige naman di kag bag-ong cellphone. Mo lang? Pero, nang, may silufin malagi ng imong cellphone. Ako na lagi yung imong gibantayan, no? Ha, iba to akong post-post. Hain to. Ha? Hain to, post-post. Nang. Dawataw na ng buwad ha. Kaning buwad dukos ba og danggit. Sa di pa ka mamuspos, ha? Ako ibot ang dress inyong hagdanan. Aray sa kurang. Hay! Shh! Dagan lagi kang buang nga ka. Ay hala, may bagting ang akong cellphone. Ma, abot na Mr. Rance gikan sa beach. May noon, ang pakwan. Tibuok paghihapon, ma. Ay, salamat. Karon, ma, mapagarbuhon gyud kong muingon nimo nga wa ko masayop sa pagpili sa akong love. Misali kog maayo sa akong love. Alawan na ning mong pag-umangkon og ungo, te, no? Aska nagagakos yun ako. Sa dihang may nadunggan siya sa ibabaw nga kikik. Really? Hoy, Yeah. hoy. Inyo kong gilibak, ha? Di mo nilibak lang. Libak din. Kay, niagod ka. Pero nahimuot lang gid ko sa imong action. Te, laliman ka? Oh, Imbes dito siya sa ngilit sa katre mihigda. Tali ka siyang nakagakos na boy. Oh, what? Gigakos ka sa akong wapa nga ni? Og dito na ko na-realize, te, nga love giday ko sa akong love. Oh. Og wag gyud ko masayop sa pagpili niya. Oh. Ang pakwan? Ay, tibuok paghihapon, ti, uy. Wa gyud mabuak bisag gingi lang. Yeah. Wow, believe na gyud ko sa akong manok da. Ay, salamat inyong pasalubong nako, ha? Unsa may ilang pasalubong kabuhi ko? Uy, Uy, Mura mag-uhong. hala. Naunsa man ang imong ugab? Siya ay nakaingon ani. Oo.
Iya kong gilabay og luwag. Uy, Maayo yung pagkaigo sa akong uo. Unsa man ang giputos kabuhi ko. Sobra na nila. Saman kaong ka. Bi ko nuwi. Hain ba tong luwag ha? Hain to? Hain to? Kay tugbangan ko ng imong samad. Ayaw kabuhi ko. Mudagan ko eh. Aron malayo ko nimo kabuhi ko. Nara di sila? Sus, unsa kay sud atong putos nga diha sa lamisa? Unsa may tanaw nimo ni Nikki bagab? Niki lang gyapon. Dili, ang buta ko ipasabot ba? Wa ba siya malaos? Ha? Malaos? Oo. Unsa man buwak si Nikki nga malaos? Hindi na mo ibuta ko ipasabot. Kun ba? Bida. Unsa gyud kahay sud adtong putos? Dama gyud to nilang Renz ug Nikki ba? Wasab ni mo klarong sugoon gaboy. Unsa man? Tuwa pa sila sala? Tuwa pa. Muadto ka? Binuangan lang gid ni Renz, Nikki. Unsa may imong buhaton? Basta. Tanagab. Asa man ta? Muadto ta sila, Nikki. Mangulata ka didto? Anong mangulata man ko? Nagduda man ka nga gibinuangan lang ni Renz si Nikki. Di ko muuban ni mo'y kuyaw. Hadlok ka? Hadlok mo lang? Wa pa gani maayo ning samad sa kong uo? Kanya hayarang di kasugto ni Tere. Kalawan mo ka? Nasamad na ko bay. Mapahak gani ko ini. Ug kay dili ko gustong maatbangan ning akong pahak. Balibad lang ko. Di ka gusto makakita ni Tere? Unya na lang masiguro na ko nga dili ko mapahak ining akong samad. Adto na ko. Lakaw. Mamalit ko ginasal nga akong dadon sa ila. Unsa? Peace offering ba? Uban ko. Pero magpaluyo lang ko. Uy. Te, ganun nangablit makate. Isi. Sama ng sampit ni Magtena ko. Tinud-anay na gid na. Uy, tinudan na igid. Sama ng tebe. Ate. Very good, very good. May katarangan yung kung mitabang ko nimo. Gibuak nimo pakuan sa akong pagumangkon? Wa gid Nagtuo kang nituo ko. Kanay mong naong? Di ka mo take advantage. Te, honest pa. Wa gid ako hilabti ang wafa ni mong niece. Bayot ka? Uy! Nya. Huwag imigahi, bisag imo na siyang gigakos. Gahi. Wa? Gusto gid unta na ako, te. Nagdagan ikog kondom. Unsa? Pero, te, honest. Nanagana kong dag kondom, maron. Kondom? Di na ko, kundi ko makaantos ba? Ako yung tirahan. Pero, may patigbabaw gid ang atong gugma sa kong love. O kining gugma, nagdag respeto. Kondom. Tira. Wa madayon. Kana! Yun ni mo! Sus, pagka-waffle gano'n. Bebe, pahagka ko, be. Ayaw lang, te. Kita ano niya ako sa kong love. Adili? Kuya ko, makita tang gab. Niyabag ka? Sugoy gab, ha? Katunguyo-nguyo? Sabi labot at tunguyo-nguyo na ako. I don't like him. Si Jory noon doon na. Joren. Oo niya, ikay logos ni Jorin. Di oy! Ako ay magpalogos ni Joren. Nagkatawa man ka? Nagkatawa na kung daan sa forma niya ni Jorin. Murag, magpalingi siya. Iniglugos niya ni mo. Ha? You're putting me down. Why? Naunsa mo din eh? Naunsa mo, oy? Nagdrama. Sus, abi na kog imong gialsa si ate, love.
Ha? Nga nung ako magkudo siyang alsahon. Ampot lang. Maumay akong nadungog ang puting me down. Ha? Nahiubos na ko sa imong love. Ha? Nga naman, te? Ang laliman ko. Magpanglingi ko na si Joren nga mulugos na ako. Ay, nga no. Di ma-drawing akong naong. Nga nung naabot man sad mo ng lugos-lugos, uy. Love, wa ka kapuya? Iba nang papauliyo ng imo love? Gusto na ko mo pahuway, te. Doon na pa ba ako'y trabaho, ugma. Sige, love. Muli na ko. Para case? Unsa? Kiki. Dili na ko ni mo, love. Gano? Napay Sige, kiki. love ay. Anto na ko. Napay kiki. Badi ay. Wag tidak. Bye, te. Ang lakaw na ay. Makukok. Lakaw na. Tingalig. Ikaw rin akong malugusan ron. Oh no. Hala, may uli na si Renz bay. Tuwa, may gawat sa ilang Nikki. Unya, din lang nato kanon litson nga akong gipalit. Kanunoy, tuo na ba yan ni akong laway sa kagutom? Unya, kay ato mang dadon ang litson nga to silang Niki. Mangadto jud ta. Wa naman si Renz. Kisiri kong pagkanon. Ato ning dadon aron nga ipakaon ni Niki. Uy, ni amalagi ni mo hikyara ang lechon. Imong paanihon si Nikki o si Terry? Ngano ato man sila panhion. Kita'y mangaon ini. Haskang ninduta. Busog jud ta ini. Daan palagi gyud ko. Manawag jud ka manang Marites. Kinsa? Wala, mangutana pa man ka. Oy, ikaw good. Lain lagi to ingan nga akong nadungog. Ang Marites? Maoran. Mo naman ay bago ni mong ngan, good. Gibunyagan ti kag Marites manang. Kay up to date nakas balita. Butlang ni mo tiray. Ops. Tere. Tere okay. lagi, tere. Okay. Okay, lubdi ay. Murasag jud kag angayan. Nalalain na. Ang ngayon nga unsa manang. Angayang ilaw stirong. Manang. Nang. Ano ka? Ko anang ba? I really made a good choice. Maninglis to ha. Angay jud ka magpasalamat nako nga butar jud kong Renz. Unsa ka? Kung wa pa ka ako moboto ni Renz, may pakwan yun nga mabuaks. Unsa giingon nimo, Tere? Nagasulti gid mi si Renz manang. Og matud niya, mahikayo na gid unta siya nga matintal. What is sila ra gunduha ang nangatug sa usa ka kwarto? Pero kay respeto niya ang wafa na ako nga niece, og tungod sad kay nahadlok siya nako, still tibuok gihapon ang pakwan. Di ba? Tungod ka na sa akong pag-ampo, Tere. Nga panalipdan niya kanunay ang akong anak. Oh, okay. Dili ti ka lalison, ana, aron di ta mag-away. Hawa, talawan di ang wafa na kung pag-umangkod og kikik. Ha? Unsay kikik? Kikik ba? Kikik? Kana ba? Kikik? Kana gong langgam sa kagabion nang... Di ba diya sa ato mo may pagtuos mga tiguangan nga kung butingog ang kikik, may ungo kuno na silang gisundan. Kay doon na ba ko di ay diris ato? Ay, don't tell me manang. Mas tiguang pa ko nimo. Ilumoy. Wala gi ko makadungog ng kikik. Don't tell me wa makadungog nga doon ay mutingog og kikik. Ay nakadungog ko ana. Pero wa ko makasaksi nga doon ay ungo silang gisundan. Di na maglalis anak manang. Uy, tuod ba nga nung nanawag di ay ka? Ay, nag-uol gid ko, Tere. Guul? Sa may mong gikagulan? Makaapo magkako inig dili oras. Uy! Kanindot anak manang. Uy manong, ako unyay ninang sa una. Ngano sige magkagtanaw sa kalendaryo bay? Hapit agyo ko mubiya din eh. Ha?
Sir, kabuan ang akong pagbuton. Karon nga, maukihan ang akong resignation letter. Nya, mubalik na ta sa probinsya? Kubalik na sa kong negosyo buwan. May gani kay... Ako lang nanggi, padani Dulpo ang akong negosyo. Unya bay, ako, Aw, uban ka na ko sa probinsya. di ko kabawas ni Tiray. Kay gusto gina kang mubaos. Imo mo kasing uyab. Imo din panimaslan. Laban lang nako si Tiray ba? Tungod kay pirmi ko niyang pakanon. Lami sad siya muluto. Paita. Una na kong gugma. Sugamak na yung kapakyasan. Ngita gud og lain. Ambot lang kaagap. Kung makakita pa ba kong babae, parihas ni Nikki. Love, nangumusta si mama ni mo? Tinuod? Unya, ilan sa may mong gitubag, love? Akong ingnan nga dili siya ang mabalaka kay maayo kong pagkagam sa akong love. Tingaling imo na sad kong gibida ha sa akong gibuhat atong nag-outing ta. Oh, wow, uy. Ang tinuod. Ako siyang gisultihan nga talawan di kag kikik. Daan pagilagi ko. Nanabi giday ka no? Pinura kay ko si Agay. Kinalang imo ging tambalan ang kasakit ha. Hindi ko eh. Imo lagi kong binuangan da. Wow, uy. Pinong ang taon. Love, ingon si mama ba? Dadun ka na ko sa amo. Ha? Gusto nila ni Papa ug Mama nga ipaila-ila ka sa mong mga paryente. Unsa? Sige, makugang, uy, love. Unsa man akong gisulti nimo? Bahin sa kikik? Ikaw ba? Ikaw ba? Naanad na lang yung kag binuang nako da? Buwagan taon niya ka. Uy, ayutan, love. Tinood bitaw ang gisulti. Niyangyo si mama nga tadon ka na ko sa amo. Mauwaw ko eh. Kagwapa ni mo. Di ka ang mauwaw eh. Love. Manangid lang una ko ni Mama, love. Wala problema, love. Love. Tinud-anay kiting atong relasyon? Ha? Unsa ba yung pagtuo? Kumidya ni? Nga tiyaw-tiyaw ra nga kung love di mo? Wa man ko magtuo nga. Moabot sa ingon ini nga level. Imagine, imo na ko ipila-ila sa imong mga paryente. Manay ti mailhan. Nga seryoso ko sa kung tuyo ni mo. Mahimo na kung iuban si ate, love. Sure. Dadangi mo ate. Inyo na kong paubanon? Ote. Dukaya ko ni mo nagkatubag. Nagduha-duha ka? Wa man tin, na-shock manggod ka. Okay. Hala, oy, wala nang nagasting of excitement lang ko ba? Agakakukun mauna, mag-andam na kong tupis. Tupis? Mangaligo ang kata sa beach. Te, uy. Nagiskot ba guday kog beach? Asa di ko ninyo, dad, ay kog ingna nga ako inyong ilaog sirong. Te, kalma lang, God. Unsa nang tirong imong giingon, te? Kuan, dadaon ka na mo sa amo. Oh, what? Gusto mo ko din ni mama magpapa nga dadaon ako ang akong love. Og inyo kong iuban? Gusto na kong iuban ka, te. Aron sad, makailasad sila sa kong iyaan ba? May noon. Iuban lang ko ninyo kay wak may kompetensya. Unsa may kompetensya? Kanino sa akong figure? Okay, sige, mauban ko. Salamat nga nakasabot ra ka. Dali ra magyud kong pasabton ba, pero walay basulay ha. Basulay? Ha? Unsa may basulay te ba? Labing siguro. Makaingon gid sila nga. Mas sexy o beautiful pa ang imong ate Cherry. Dili gid ko magbasol ana te. Kay tinuod man sad ba? Okay, then go. Dadon ka ni Ren sa ila? Mao ko na yung sa iyang
mama o papa, ma. Ipaila-ila ko na ko nila dito. Tinud-anay na ng inyo ni Renz, anak. Mama, saduy. Ni anak ko sustong edad, ma. Wa man ko'y reklamo, anak. Usa pa, ma. Dilisad ako kalimtan ang akong obligasyon sa akong mga manghod. Besides, nahibaw man si Renz nga, doon na pa ko'y obligasyon ninyo. Niki, anak, daan na baya ti kang gipasidanan, ha? Nga dili ka obligado na mo. Pero sa makadaghan, ingnon ko ikaw, ma, nga ako ng saan nimo. Ayaw gid pa ko na una og minyo, ma. Kay dili pa ko andam, ana. Labaw pa gid si Renz. Ingon ganito siya nga magtigom pa siya aron makapalit og sakyanan. Sakyanan? Oy, unsa man, mamasahiro pa gid siya? Ha? Unsay mamasahiro, ma? Mupalit siya og auto aron kon manlaag mi do na dayon mi kasakyan. Nak, murag honeymoon naman lay inyong gihuna-huna. Honeymoon good in town, ma. Uy. Ma, dili pa gusto si Renz og mga bata sa pagkakaroon. Maori iyang tuyo nga maabot na mo ang lugar nga among nagustuhan. Kay kon maminyo na unya mi, dili naman mi makasuroy-suroy. Aw, hinoon may punto sab si Renz. Pero nak, ang pakuan taon, ha? Ayaw lagi kahadlok, ma. Tibuok paghihapon ang pakuan. Masatiman ilang gyud taon, ha, Niki? Uban ni gyud og pangaliya sa kahitasan ang inyong relasyon ni Renz. Ay, salamat! Abot na kita din ni Joren. Ha? Karon ko nung weekend, dadon ni Renz ang akong wapang ni sa ila, ug dadon sad ko. Dadon ni Renz, si Nikki? Ug ako lagi, kuyog ta. Unsa? Sige na ba, kuyog ta sa ilang Renz. Di ko, uy. Maayo nang kauban ka. Aron dili makapatuyan si Renz ang hambog. Kay magsige naman niya siya bantay sa wafa na kong niece. Ha? Nindot sab ng imong plano, Tirida? Gaganahan ka na. Unya, mauban ka na mo. Dili lang. Ha? Di ko gustong ako hinungdan sa kagubot. Nganong magubot man? Magubot yun kay. Karibal ko kong Renz. Ay, hala no. Ipailaman ka na ako nga akong uyab. Pagubot ni ay. Salamat lang sa imbitasyon, Ter. Sige. Muna ko nimo, ha? Regards lang ko ni Nikki. Di ko do. Si Gablay akong ingnon. Nga, nang regards ka niya. Unsa? Nanawag na sad ang marites sa among probinsya, ay. Saka? Ay. Manang. Ngano bitaw, Manang? Yaw, magkadiki mo, ha? Saman ay muupan ka sa ilang Renz, no? Ay da, maulagay na. Maratis lagi yun yung akong Manang. Ay, ilom diya, ay, kapati ba ako ato? Bebe, nga nung nahibaw lagi dayon ka. Nga muuban ko nila sa pag-adto sa ilang Renz. Kitawgan man kong Nikki. Okay. Muupan man kuno ka. Ay, kailan mo kong pauban nun? Dili ba ka din sila magbasol, no? Nga ilang magyug kong dadoon? Parang magbasol man? Tingali ako'y maan nga oyab ni Renz. Yaks, pagpuyo diya tiri ay. Ano? Tingalig, makabihag ka noon sa usa ka mga paryente ni Renz. Uy, doon na ako'y ako, no? Ha? Kinsa man, si Gab? Di, oy! Gagod taon! Katunguyo-nguyo? Ay! Pahakan ganito na kong usap. Hoy, ikaw ba? Dili na lang yun ka mo ang kunsa. Sumi ang kuno na ko. Nakamo si Gab, mo iangay sa usag-usa. Ay, buno! Bihagkay! Madayon gid kag resign, Joren? Naghatag na ko resignation letter. Last month na lang ning na ako sa kumpanya. Hinoon. Wa may makabuot sa imong desisyon. Pero
Ayaw ba ako gimuang pasangil dito sa ato, ha? Nganong ako manabuhaton? Ang ako ba? Tingalig pangutanon ka dito. Makalaom ka next nga. Dili na ako buhaton. Salamat ton mauna. Donal ko ihangyo ni mo. Unsa man na? Ayaw ng kupugni nga mula ang paghihapon sa imong gugma. Joren. Gugmang matuod mong guning akong kibati diha ni mo, Nix. O maglisod pa ko sa pagluka ni mong pagbati diri sa akong kasing-kasing. Dili ka makamove on, ana, Joren. Sagdi lang. Ang importante nga magpaabot lang ko. Dili mamugos. Hinoon. Dili makalisod ikugmaon kay buotan o kugihan man ka. Pero mutabang kog ampo nga makakita ra kag binuhat nga ikaw ra gyud higugmaon. Nakakita gid kag higayon, no? Ha? Higayon nga unsa? Ngayon mo ikasulti si Nick, eh. Wa ka day pagsalig sa imong girlfriend? Dako kong pagsalig sa akong girlfriend. Ikaw mo iwa ko'y salig. Unsa pa may imong kadlukan? Human matapos ni buwana. Dili na ka makakita na ako. Oh. Mayong pagbuminaw sa Labi mayo. Pinoy. Karong Sabado, dadon ako si Nicky sa amo. Aron ipaila-ila sa akong mga paryente. Nalipay ko, Renz. Oh, nalipay ka? Pero nagpangagot ang imo mga ngipon. Mawangyo lang ko. Ayaw na gid binuangi nga akong paisana. Ayaw ko bahari yan, ha? Wa man tingali daw tan sa kong gisulti. Gawas pa. Dili bahad ang gibuhian akong mga pung. Kaya maayong masayod ka. Na kung imo lang siyang pahilakon. Kung imo lang siyang duwaan. Andam paghihapong kong musao ni Nicky. Bastos ka, ha? Wa man tingali binastos akong gisulti. Doon kay gikan to sa akong kasing-kasing. Ganihar kay kong kasugbagunin mo. Biara din! Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon kasinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Palihog day ko no, mga listeners, mga followers ko sa pag-subscribe sa YouTube channel para ma-notify ninyo no kung ako ibang i-upload yung mga sugilanon. Nagikan sa alam drama o daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpamilya.